Mga inigugma diya ni Kristo, nining segment Season 2, ika-13 o 14, depende sa atong paghihap, gitawag Church Entrustment or Empowerment of the Laity. Para namo usa kini sa labing nindot kayong reading, no? Pagbasa sa kaimportante sa mga laiko sa simbahan. Diya sa dokumento Christ's Faithful, gipahinumdum nga kita tanan giisa sa nindot nga dignidad pinaagi sa bunyag. Pinaagi sa bunyag nahimo kita mga anak sa Dios. We are the faithful of Christ. Kita mga anak sa Diyos, miyembro sa iyang banay. Niyandumuan ko ang usa ka bantugan nga hari nga naingon sa iyang pagpirma dokumento iyang gigamit Louis of Puise. Ang utana nga naman, ingon niya, ang akong dignidad nga para nako dignified kayo, dili tungod kay ako hari, pero tungod kay ako binunyagan. Ang akong pagkahari matapos kung mamatay ako. Pero ang akong pagkaanak sa Dios, sa bunyag, magpadayon, dinining kalibutana, hangtod sunod pang kinabuhi. Mao nga kining atong pagkaanak sa Dios, no? Kining atong epekto sa baptism, mao kini ang nag-empower natong tanan. Tungod kay ako anak sa Dios, akong buhat sa mga anak sa Dios. O bisan pa akong involvement, ang akong pagtanaw sa akong responsibility, kini tungod kay ako binunyagan, anak sa Dios. Mga inigugma labi na sa mga laiko. Matod pa, gone were the times nga naguna-una ang kadaghanan, magbuhat lamang kami kung suguon kami sa obispo, kung member kami sa mandated association. Sayop. Karon ang akong tanang buhat, dikta, matod pa, inspiration, tungod kay ako miyembro sa simbahan, tungod kay ako anak sa Diyos, o tungod niini, no? Ang akong mga prayer, sacrifices, pagampo, ingon ko, priestly function, ang akong example, nindot nga pagtudlo, o ang akong mga pagserbisyo, nindot nga pagbuhat, kingly function. Dunay French nga pinulungan nga ang buti pasabot, no? Noblesse oblige, no? Nobility obliges. Buti pasabot, tungod kay anak kita sa Dios, no? This high dignity obliges us to do something good, no? Mao kini unta ang atong pagtanaw sa atong kaugalingon. Dili tungod kay gisugo kita, pero tungod kay salamat sa Dios, bisan ordinaryo la ako, anak ako sa Dios. Mao kini, no, ang rason nga naman nga dapat magbuhat ako maayo, magkabuhi sumula sa iyang mga pagtudlo, o magserbisyo, magpaambit sa akong mga hiyas, mga gasa, mga talents, kay kiniman ang buluhaton sa manag-igsuon. Kiniman ang angay ipakita sa usa ka pamilya. In a sense, we say we do not choose your family, tinuod. Pero tungod kay kita family, we are given the opportunity to care for each other, to love each other. Mao kini ang empowerment. Bisan pa gani sa parokya, no, gipahanomdom ang paroko, dapat, no, tunagod og bahin nga importante ang mga laiko. Pananglit lang Parish Pastoral Council, no? Dili lang buot-buot lang parokya lamang, nindot kong pinagi sa meeting, mangonsulta.
bisan pa desisyon sa paggamit mga property, no, o mga structure sa simbahan, admin board o Paris Finance Council. Dili mayo nga obispo lang magbuot-buot, pari lang magbuot-buot, no, paggamit sa kung unsay mga gamit diha, mga yuta o kung unsa may mga property, no, dapat involve ang laity. O bisan pa sa liturhiya, di ba ngayon nga tanan nga kuan buluhaton sa pare, siya ma first reading, siya pa ma second reading, siya pa mga kanta, no, may papel siya, may papel ang laiko, no. Mao kini ang naangay sa simbahan. Sa lain-laing pamaagi, tanan kita gi-awhag to get involved kay ngano man, no, matud pa, no, sa magani ni Kiara Lubick, like the rainbow, no, nindot kong daghang mga colors, like the garden, nindot kong daghang mga flowers. Mao gihapon sa simbahan, lain-laing hatag, lain-laing grasya, lain-laing hiyas, no. Each one, priest, laiko, doing our own duty and responsibility. We are empowered, and the power comes from the Lord. Siya ang nagtawag, siya ang nagsugo, ug siya man ang malipay paghatag balos bunga sa atong mga involvement sa simbahan. Kanyong tanan labi na sa atong laiko ang pahinumdum. Salamat sa Dios, kitang tanan dunay tahas. Each one complementing each other and hoping nga tungod niini mutubo, mulambo ang simbahan o masangyaw ang maayong balita, gugma sa Dios nga nagpaambit nato dahil daing hiyas o gasa aron when we put our gifts at the service of one another, we build God's church. Kanyong tanan, daghang salamat. There's a desperation that exists in the world, a growing helplessness we're at a loss to solve. We yearn for peace, yet fight for selfish reasons. We search for meaning, but fooled by illusions. What went wrong? Why does every day seem to get worse? In the midst of doubt and temptation, God gives us the simple solution. Read the Bible, the Word of God will give you strength to face the challenge of living. Read the Bible, open it, feel it, understand it. It is the source of our hope when life is too heavy.
source of our hope when life is too heavy to bear, when all seems lost and unclear. Read the Bible and its message will wipe away your fear. Wake up, listen, see the world with new eyes. Walk in sunshine, wipe the sadness, unite the colors of humankind. Peace is elusive, but with God we can achieve it. His words have the power to unite the human race. Read the Bible, the Word of God will give you strength to face the challenge of living. Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Hello Cebu, maayong buntag. Nagsunta ang kahayag nga nagsutit sa matuod, nadagan sa panghitabo. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Ay katulungan sa mga katawhan. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Hello Cebu, maing buntag Pinoy, adlaw karon nga Huwebes, Oktubre 3, tuig 2019. Sama sa nanda na mga ihatod ganinyo kini mga balita nga nahipos sa CCTN Channel 47 News Department headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Among ipakita kaninyo kini mga front pages sa mga pamantalang lokal ug nasyonal ug mukutluzab kami pipila ka mga balita sa maong mga pamantalaan. Mag-isgot-isgot kami sa mga butang nga may labot ang lungsod. Among basahon ang inyong mga text messages nga ipadangat ng atong tulumanon. Ang weather report usunod karong taon-taon. Ako si Manny De Los Santos Rabacal, diya na gyud ang ako ang partner gikan sa Hong Kong, Konsehal Maluano Inocando Tabar. Welcome back. Thank you, may buntag sa viewers sa Hello Cebu, may buntag Pinoy. Way gubot dito. Na, October 1, we saw many protesters because they wanted to outshine the 70th National Day of China, no? We heard dito nga dunay daghan kaayo nga malls nga nag-shutdown because they were afraid of being vandalized. There were some establishments nga ipang vandalized gyud. Prior to that, there were many good establishments nga kuan nga nanirado, but we were so thankful because the 2 days nga pagbisita ni Tatay Dodong to different communities, bisan pa man sa hulga sa seguridad, doon na gihapon tay mga kaigsuunan nga mga Pinoy, daghan kay mga Bisaya, daghan kay mga Tagalog nga nangadto gyud na nambong sa praise and worship ug sa healing nga concert nga gipahigay ni Tatay Dodong Limshua ug atong mga kaubanan sa Oasis of Love, no? So nagsaad ra ba ko nga mo greet ko nila maayong buntag ninyo dinha sa Oasis of Love Hong Kong chapter, sa katong mga nakauban na mo sa Tungchong Catholic School dinha sa Tungchong Hong Kong ug sa katong mga ningadto sab sa Caritas nga kalihukan with Tatay Dodong and Nana Dayan Limshua. Thank you kaayo sa inyong pag-uban ug pag-unong usab bisan pa man sa mga
transport nga lockdown nga nahitabo. Dito gid mo sa Hong Kong. Yes. In Hong Kong yun? The October 1 event was right there in Central, where many of the protests were. And on our way back home after the event, we saw many young people no, na nag-itom, nagmask, nagdalag umbrella, rabag to part of their umbrella revolution before. So there were talks that they wanted maguba gyud ang National Day celebration of China by their presence. And I heard that one was shot by authorities, shot in the hand because they tried to attack already the police. So we were just thankful nga everyone, especially sa ato ang community, were safe. Ang one of the busiest business districts in Hong Kong is Mong Kok. Yes. Dili na sa Hong Kong, sa ng kapital. Tim Shat Tsui was also not that crowded because many mingaw daghan kay sale, many tourists nga kanang wala gyud, dunay uban shops nga nanira kay lesser gyud ang nangabot, murag 60% matud pa ang epekto sa turismo dito. And part of the security efforts were also, I heard, were to protect tourists, but you cannot also help but Doon na kayo mention kagadi nila nga lugar is unfamiliar to me. Unsa tong lugar? Tungchong. Where is this? I'm not really familiar, but it's a bit far. Okay. Mga- Dili ni sa kanang unsa nang kuan dia. New territory. I'm not sure, but Tungchong is a bit far niya mo. Agi pa kag medyo hilly areas na. Unya, laganda nga to eh. But what made me so honored to be part of that activity was that I saw not just Filipinos, there were Chinese also, there were Indian nationals nga ni-appeal sa praise and worship, and Wow. and I saw how touched they were no after sa nahitabo nga healing ni Tatay Dodong. Yan na. Ato sang unahon ato ang latest weather update from Pag-asa Mactan. Miss Angelica Orongan, good morning. Good morning, ma'am. Good morning sa atong mga tigpaminaw. Mao kini atong latest weather update. Kanina alas 3 sa kadlawon ang low pressure area nga atong gibantayan sulod sa Philippine Area of Responsibility na natikdan sa gilayong 640 kilometers silangan sa kasiguran Aurora. Wala kini direktang epekto sa bisag asang bahin sa atong inasod. Hinungdan niini magpadayon kitang makasinati diri sa Visayas ug generally fair weather o panagsang madaguman ngadto sa madaguman nga kalingitan nga adunay patak-patak na pag-ulan dala sa atong mga localized thunderstorms. Para sa kahimtang sa atong hangin, hinay nga to sa kasarangan nga gikan sa habagatan nga to sa habagatan kasagpan nga paghuros ang upas sa labi sa Kabisayan. Ug sa kahimtang sa katubigan sa atong mga baybayon, malinaw nga to sa kasarangan nga balud ang atong masinati. Ang temperatura diri sa Metro Cebu modagan gikan sa 25 nga to sa 34 degrees centigrado. Atong Philippines ang adlaw ni silang galing na alas 7:33 sa buntag ug silang unan alas 5:34 sa hapon. Atong Philippine Standard Time alas 7:51 sa kabuntagan. Ug gikan diri sa Pag-asa Visayas, sa Mactan, si Angelica Orongan. Thank you very much, Miss Angelica Orongan, ug maayong buntag ninyong tanan din sa Pag-asa Mactan. Ano yan kini ato mga front pages sa mga pamantalang lokal ug nasyonal? Una-una mo ang Sunstar Daily. Sa Sunstar Daily, from PEZA head, 150 billion pesos loss if MEZ is relocated. Super balita sa Sunstar. Sa Sunstar, super balita, di kabalik sa Colon ug Osmeña Boulevard. Vendors, pangitaan og laing lugar, subay sa Mando sa Malacañang. The Freeman. Sa The Freeman, displaced by road clearing. Street vendors can't go back. Banat News sa The Freeman. Sa Banat News, library opisina nasunog, 15 kabalay sa Luyong Bahin na apil. Philippine Daily Inquirer. Sa Philippine Daily Inquirer, DOE to oil firms explain poultry price rollbacks. The Philippine Star. Sa Philippine Star, Albayalde says, I will not resign. Manila Bulletin. Sa Manila Bulletin, Duterte meets Putin and Medvedev. Balita. Sa Balita, di ako magre-resign, Albayalde nagmamatigas. Ug sa Tempo. Ug sa Tempo,
1 billion pesos goes up in smoke. Officials eye arson in Star City fire. O katong mga front pages sa mga pamantalang lokal ug nasyonal, mubalik kami karong taud-taud aron sa pagatud green sa mga balita nga nahipos sa CCTN Channel 47 News Department, headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Please stand by. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa ko mogamit og ko'y sakit akong tuhod, iglakaw na ko, akong mga lutaha, no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no. Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin ako og lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Talon Herbal Capsule Food Supplement. Maayo gayud pang proteksyon. Isa ka kapsula lang kada adlaw. Adunay sangkap ka saluyot nga pang anti-cancer, malunggay, gutukola, banaba, sambong, ginseng, makapabaskog sa atong lawas ug sa atong body organs ug immune system ug antioxidant pa. Talon Herbal Haplashes Oil, maayong panghaplas sa mga buntis. Adunay sangkap nga 25% tuba-tuba. Kinira ang herbal oil nga adunay sangkap nga Talon Herbal 3 nga adunay scientific name nga Bridelia plant. Makita lamang dinhi sa Clarin, Misamis Occidental. Epektibo jud ni nga haplas. Talon Herbal Haplashes Oil. Antifungal, adunay mga sangkap ng mga herbal sama sa madri cacao, asunting ug uban pa. Epektibo alang sa mga ringworm, kunbun-e, nuka-nuka, hadhan, athlete's foot, bugas-bugas, kurikong ug uban pang sakit sa panik. Sakit sa panik, pagliksik. Ang produkto sa Talan, garantisado, epektibo. To see is to believe. Approved sa FDA kun Food and Drug Administration ug sa ASC kun ADS Standards Council. Lacto Puffy Health Alert. Ayaw patapti og sipo na gubo ang imong pamilya. Dali kaayong makuha ang sipo na gubo, maulan man o muinit. Mao nga protektahi ang imong pamilya, ilabi na ang imong mga anak ni ining mga sakita. Liguna ang ilang immune system, pinaagi sa pag-inom og Lacto Puffy Health Drink, nga puno sa good bacteria nga makapaligon sa immune system sa lawas. Free your family from diseases. Paim na sila og Lacto Puffy Health Drink and bring health into your home. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Come 2021, the Philippines will celebrate 500 years of Christianity. Here in Cebu, the cradle of Christianity, Cebuanos will celebrate the gift of faith through Pagsangyaw 2021. Pagsangyaw 2021 is a massive, extensive, and creative evangelization campaign. Be involved, express your faith, and share the gift of faith. Pananakit ng Nasunaya na daghan ang bibilib sa kaepektibo sa Talan Haplashes Oil. Going! Agoy, ang haplas. Haplas. Napitala no. Oh,
Salamat! Bilis lunas ang taglay. ug padayong gigamit sa kadaghanan. Away ayo. Plasibay, basig na lisa. Bawat haplos Sini. na may tala na plasyos. Hello Cebu. Hello Cebu. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Alright, hello Cebu, may buntag Pinoy. O ano yan ang kiningatong mga balita ang rahipos sa CCTN, Channel 47 News Department, headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Naguna sa itong mga balita karong buntaga, mga bus ug minibus gitugta ng makaagi sa National Highway sa Dan and Bacalso gikan sa Mambaling area padung sa Mananga Bridge sugod kagahapon. Tungod nini gilantawan nga maluwag-luaga na ang kahuot sa trapiko sa highway ug sa South Coastal Road. Ang kasayuran niya to de Femery Dumabo. Alang sa mga pasahero sa habagatang bahin sa probinsya sa Cebu, mamahimo na gid unya kamo nga makanaog diha sa tungod sa inyong destinasyon sa tabunok sa Talisay City, Bulacau, Pardo ug Basak sa syudad sa Cebu. Bisan pa man og sakay kamo sa mga bus ug minibus. Kaya alas 6 na ganihang buntag hingpit nga gitugtan sa duha ka lokal nga kagamhanan sa dakbayan sa Cebu o sa syudad sa Talisay nga makalahos na pag-agi ang mga bus ug minibus sa tibuok na Talyo Bacalso nga daan. Kinsa gisarad-an gikan sa maong mga sakinan sud sa usa ka tuig tungod sa pag-ayo sa usa ka bahin sa Taytayan sa Mananga ug ang pagpatukod sa subway diha sa Mambaling area. Sa yuning bulana nahuman ang pagtrabaho sa Mananga ug giablihan na alang sa bisan unsa nga sakinan. Apan kagabi ilang nagkasabot ang kadaguan sa Cebu City Traffic Office kon CCTO ug City of Talisay Traffic Operation Development Authority kon City TODA nga ablihan kini alang sa mga bus ug minibus. Mato ni Joy Tumulak, ang Pangulo sa City TODA, nga nakita nila nga dako kini nga makatabang pagmino sa paghuo sa trapiko sa South Coastal Road sa habig sa Talisay City. Ibuksan nato ni sayo karong buntag ang ato ang Bacalso Avenue, sakop sa Talisay. Gibuksan nato ni siya sa mga bus at minibus human ni hatag o go signal ang Cebu City traffic nga pwede na nilang pasudlon ang mga bus gikan dias Mambaling mula po pengon dito sa Pardo. So mananga amo sa gi-open ang ato ang dan dinhi sa ato ang area sa Talisay. Pero open gihapon ang Cebu South Coastal Road kung panalitan dunay mga driver or dunay mga sakyanan nga dili ganahan musud sa Bacalso. Inon na mahimo raw sad gihapon nga makaagi ang mga bus diha sa South Road Properties. Aduna na sila duha ka mga agian nga kapilian. Nga nang hinaot ang duha ka syudad nga dili ra usab mo grabe ang paghuo sa trapiko sa Dan and Bacalso. Aside sa Talisay, makatabang siya og dako sa gidaghanon sa mga sakyanan nga mag-agian sa Cebu South Coastal Road kay mabahin naman siya ngadto sa Bacalso. Kanasan ang gani among pag-implement kaganina naka-fail na may og kahamugaway gamay no sa Cebu South Coastal Road kay ang katong mga series bus tuan na magyud niagi sa highway. Dugang ni Tumulak nga nagkasabot usab sila sa CCTO nga ang mga bus nagikan sa Cebu South Bus Terminal nga puno na sa pasahero sa paggawas nila sa terminal ang encourage nga adto na moagi sa SRP. Femery Dumabok, CCTN News. Sa laing bahay mga sidewalk vendors nga naapektuhan sa clearing operation sa dakbayan sa Cebu, tugutan lang makabalik sa pagpaninda sa ilang pwesto. Apan, sundon sa mga vendor ang istrikto nga pulisiya sama sa dili pag-okupar tanan sa sidewalk ug pagmaintenar sa kalimpyo sa dapit. Si Femery Dumabok mo balik sa detalye. Kahilakon nga nagsaysay kining duha ka inahan kansang pagpaninda diha sa kilid sa Kulon ang nahimo na nga panginabuhian sud sa kapin 30 ka tuig kay bisan kun gitagan-an sila og luna nga ilang kabalhinan apan tiyabaw nila nga sudlonon kaayo ilang dapit ug magutman na gyud ang ilang pamilya. Si Toselda po nga si 35 ka tuig na nga manindahay og prutas ug uban pa sa kilid sa Kulon. Ang nitug-an nga kun kaniadto mukita pa siya kada adlaw og 500 pesos. Karon alkansi pa siya og 250 pesos.
Samtang kining si Vivian Laputan, 23 ka tuig na nga tigsulda og bait diha sa sidewalk. Ang mukita na lang og 20 pesos kada adlaw. Ikumpara sa kaniadto nga maubot unta sa 800 pesos ang halin. Sa among pwesto kay lahim sa kayo og dili gyud among pwesto dito sa Tumoy. Bisag moadto pa mo dito inyong di lang mo diha sa gyud sa ganghaan mo sige picture mo sod mo ngadto pa dong sa La Fortuna. Makakita gyud mo sa sitwasyon sa uban nga vendors nga wa gyud sila halin. Layo na kay sa tao, mingaw na kaayo og mupuhunan ka, yabo jud ka pirmi. Amo ipadangat sa presidente ma'am nga wato na lang tanan niya iyang kuan nga di na kailangan ibalik na lang ang vendors. Manuoy lang ta siya namo kay ngano isujud kay mo kabutang. Dili mo ang amo agud ma'am pisto diha sa may parking, daplin na jud mi taman daplin. Gamay ra jud kay namong pisto. Silang duha ang lakip sa kapin 200 ka mga apektadong mamaligyaay sa gipatuman nga clearing operation diya sa dakbayan sa Cebu. Anaa sila kagayang buntag sa Plaza Cebu aron pakigtagbuan ang mga representante ni Mayor Edgardo Lebella. Anaa usab ang pangulo sa Cebu Integrated Vendors Association, Maria Pino, kinsa lakip sa nihangyo sa kagamhanan nga ibalik lang sa unang plano nga 2 by 2 feet lang sa 2 metros nga sidewalk nga bahin ang ilang okupahon. Og nipasalig nga striktong mosunod sa palisiya, ilabi na ang kalimpyo. LG sa pag-clear sa tanan nga obstruction sa sidewalk kay bawo ko nga doon ay mga suko na mo, no? Pero kung imong tadawon ang bagong sitwasyon katong human sa tag hapsay gyud sa paghapsay gyud sa atong syudad nga gihimutang ni sa mga lugar bisan tinud namin sa sidewalk at namin sukod nami oras nya wa sad ni gitasad og pahimutang sa matag kilid sa haligi na ami diha butang sa tan-aw namo kung kami tatanawon ngani sa among pagtan-aw hapsay na gito di sama kani adto nga daghan kaayo nga nag-alis sa sidewalk. Si Raquel RC ang pangulo sa Prevention, Restoration, Order, Beautification and Enhancement Conprobe, Jonel Matugina ang market administrator, laing representante sa city administrator ang niatubang sa mga mamaligyaay ug nipasalig na tanang yangungo sa mga manindahay ang ilang ipadangat ngadto kang Lebella. Ang dami maminaw ninyo, ha? Kanya ini human ani ato pasad gihapon ning ipadangat dili ta mo come up og solusyon or dayon diretsyo. Ato ning ipadangat na sad ngadto sa mga ubang ahensya ug ubang buhatan. Kay dili ni mahimo sa opisina lang sa mayor. Pakikilabian ang mga affected vendors diha sa kadalanan nga na-clear tungod sa pag-implementar nato sa DILG Memorandum Order nga reviewhan ang ato mga dalan. Musa naagyod karon diri aron maminaw sa inyong mga request o inyong mga hinanaing. Una na nga nipasalig ang mayor kagahapon ngadto sa mga mamaligyaay nga makabalik ra sila sa ilang pagpaninda silang pwesto. Kaya numduman nga gihimo ang clearing operation subay sa mando sa presidente sa nasod, Rodrigo Duterte, paghawan sa daan o sa sidewalk gikan sa bisan unsa nga nakababag sa gianan. Ug nitong Lunes gihimo na sa DILG ang pagsusi diha sa syudad sa Cebu, Pandawi City ug sa Lapu-Lapu City. Marie Dumabok, CCTN News. Bugang balita, Department of Health 7 may pahinumdum sa kamahinungdanong papaubos sa newborn screening sa mga bagong gihimugso nga bata aron mahibaw-an kung duna kini sakit. Giselebrar sa nasod ang unang simana sa buwan sa Oktubre na National Newborn Screening Awareness Week base sa Presidential Proclamation number 540. Ang detalye hatod ni Decime Padilla. Gihulagway ni Jaika Jel Bisera, Program Development Officer 3 sa DOH-7 nga ang newborn screening importante gid kaayo ilabi na sa mga bagong gihimugso. Diin estratehiya kini sa public health nga usa ka bata samtang gamay og sayo pa mahibaw-an kung duna ba kini mga sakit. Ang maong mga sakit inherited nga mga disorders sukaha nakuha nila sa ilang mga ginikanan hinungdana pinaagi niini mahibaw-an nga dunay sakit ang bata mahatagan dayon og tambal ug mapungan ang sakit. Kumbaga mga gitawag nato na inborn errors of metabolism. Kumbaga limited na po nato ang mga disorders na pwedeng ma-screen. Kanaalang ay mga kalabutan sa metabolismo sa lawas sa bata. Sa mga pagkaon na yung kaon, mga sustansya, kumbaga dili siya ma-break
importante na sa newborn screening kung may bala na ito na naasla ng mga kondisyon, may bala na ito kung unsa ka itong mga nikayan ng mga trigger factors para dili ma-full-blown ang ilang kondisyon. Nasayran nga dunay balaod mahitungod dining newborn screening nga mao ang Republic Act 9288 diin gihatagan og higayon ang mga bata nga ipa-newborn screening apan dili malikayan nga dunay mobalibad nga mga ginikanan tungod sa nagkalain-laing rason ug mao kini ang higayon nga ang health authorities magpaperma og waiver tungod sa pagbalibad hinuon dunay mga local government units nga nagtanyag og libre nga newborn screening. Ika-23 katuig na karon sa newborn screening nga nagsugod niadtong 1996. Hinuon sa maong tuig, gamay pa lang ang nagtanyag og newborn screening. Nagsugod kini sa usa ka pagtuon sa mga obigay ni og pediatrician sa Manila sa 24 ka tambalanan. Diin nilang nakita nga importante gyud ang newborn screening hinungdan nga na-adapt kini og nahimong usa sa mga programa sa DOH. Karong tuiga sab hingpit nag-implementar ang gitawag nga expanded newborn screening pasabot niini. Kun kaniadto sa screening unom lang kasakit ang makita. Apan karon niabot na sa 29 ka disorders ang mahibaw-an. Kasagaran na gitagaan, oo. Kani nagdinaan gyud kalabutan sa metabolismo. Kumbaga for example, ang usa ka bata mususo sa iyang mama. So naa ni mga nutrients na iyang makuha no gikan sa mama. So kumbaga katong nutrients na iyang gikauma, dili siya ma-metabolize o ma-breakdown ta para gamiton na energy sa bata. So nagpulbo siya sa lawas. So kung magpulbo siya, delikado man siya sa ato ang lawas. Kumbaga wala siya ng specific enzyme unta na maoy mo putol or mo guba unta para mahimo siyang energy sa lawas sa bata. Ito, ang pinaka-common based on studies, G6PD deficiency. Usa sa kada 50 ka bata apektado ani nga sakit. G6PD deficiency, ang G6PD magod is sa klase sa enzyme na motabang sa ato ang pula sa dugo, red blood cells, na mo-process sa pagkaon. Na kung kulang gani ang G6PD, dili ka produce ang ating body enough na G6PD or naka-produce siya pero dili siya maka-function well. Base sa April 2019 nga dato sa DOH sa tibuok Central Visayas, dunay 428 confirmed positive cases sa tanang sakit na na-screen sa newborn screening. Sagad niini mga congenital hypothyroidism. Desme Padilla, CC10 News. Police Regional Office 7 padayong musuporta sa liderato ni PNP Chief Police General Oscar Albayalde taliwala sa mga kontrobersiya nga iyang giatubang karon. Kini may kalabutan sa illegal nga druga sa dihang siya Provincial Director pa sa lalawigan sa Pampanga. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Atol sa hearing sa Senado kagahapon, gibulgar ni Baguio City Mayor ug kanhi Direktor sa Criminal Investigation and Detection Group CIDG Benjamin Magalong labot sa pagkalambigit ni PNP Chief Oscar Albayalde sa modo sa iyang mga sakop nga hulidap niadto 2013. Mato ni Magalong nga moabot ngadto sa 200 kilo sa gituang Cebu ang nasakmit sa mga sakop ni Albayalde sa dihang Provincial Director pa kini sa Pampanga apan kapin lang sa 30 kilos ang gipakita sa media. Dugang ni Mayor Magalong nga dili mao ang gipresentar sa media nga dinakpan sa orihinal nga nasikop sa mga intelligence ug anti-drug enforcement unit sa probinsya sa Pampanga. Human matod pa mibayad kini 50 milyones ka pesos sa mga pulis. Wala pay labot nini ang 10 milyones pesos nga ilang nakuha sa balay sa suspek apan hugot ning gipanghimakak ni Albayalde. Bisan pa man niini hugot usab gihapon ang suporta sa Police Regional Office 7 sa liderato ni General Albayalde ug dako ang ilang pagtuo nga makalingkawas ra ang ilang labaw sa mga kontrobersiya ug gipasalig ni Police Brigadier General Bimol Sinas nga mopalayo sila sa ilang Chief PNP. So kami we don't get low moral what happened to the Senate. I know the Chief PNP could defend himself and we are behind him. No? I just don't know how it happens, but for us, I think and we believe our Chief PNP is doing fine. Tungod sa mong hitabo si General Sinas misuro siya mga sakop aron ipahimangno nga moobserbar lang sa nagparayon nga Senate hearing labot sa isyu silang labaw ug dili magpaapekto sa trabaho. Let's not support one thing ingana. Kay if we got support ka kay Magalong, support ka kay Aquino, so ma-divide karon, di ba? So
during our meeting, I discussed it with my personnel, ako mga senior officers, but I told them not to give your side openly. You go privately is okay, but not openly. That will divide our people. Yan ko ng general nga napaghihapon sa Central Visayas ang mga Ninja Cops apan dili na kini daghan itanbisan ng labay nga mga personel panahon nga dili pa siya ang regional director sa Piero 7. Mahitabo ang paglihok sa Ninja Cops panahon silang anti-drug operation. Din kuhaan nila ang ebidensya nga masakmit gikan sila nga dinakpan nga mahinungdan mi pasupot og kamanduan ng general sa tanan niyang nga personel nga sa area pa lang kuhaan na kini gulagway. Lagip siyang gidili na ang pagdala sa mga ebidensya sa police station aron didto magmarking ug inventory bisan pa man kung adunay hulga sa seguridad sa mga pulis. Di na ako gikuan sila na dado na sa estasyon tas dito pa mag-ihap-ihap. Dito kasi ang delikado eh. Diba? So ang akong kuan, bahala sa naka-critical, dito gid mo mag-inventory. Labot sa isyu nilang Benjamin Magalong, Aaron Aquino ug Oscar Albayalde nga pulos upper class mesinas dili na siya mag-apil-apil pa sa away nini tungod kay nabansay na sila sa sulod sa Philippine Military Academy nga dili manghilabot sa away sa mga upper class aron dili maduhig pa. Nakaila si General Sina sa mao nga mga kanitag-as nga opisyal sa PNP nga iyang gihulagway nga mga tarong sa ilang panerbisyo ug iyang giangkon nga makalo moral ang nahitabo karon nga mahimo ra unta nga maistoryahan nga dili na kinahanglan nga mosangpot pa sa hearing sa Senado. We know General Magalong. We know Aaron Kuan, tanan na mo na mga upper class, di ba? So kung among upper class lisod mag-apil-apil, di ba? Anyway, na Kuan. So makalumura lang ba na why do we have to fight in public? Baka pwede naman istoryahan. Arnold Bustamante, CCTV News. Katapusang balita, Police Regional Office 7 ipahibaw nga magsugod na sila panawat ug application etong gustong musud sa serbisyo sa Philippine National Police. Ang PRO7 adunay kota nga 300 ka bag-ong pulis sa tibok Rion 7. Ang kasayuran iatod ni Arnold Bustamante. May pahibaw na usab ang Police Regional Office 7 nga manawat na usab sila ga aplikante nga mosulod sa serbisyo sa Philippine National Police dinhi sa Central Visayas. Ang Piero 7 naroon ni karoy kota nga 300 ka mga aplikante din kuhaon kini sa upat ka mga probinsya ug mga syudad sa Central Visayas. Mato ni Police Brigadier General Dibol Sinas nga mahimura nga maka-apply ang gustong mosulod sa PNP sa mga Provincial Police Office una pa sila ipaubos sa neuro exam dinhi sa syudad sa Cebu. Again, I'd like to ask and remind our friends that ongoing na po ang recruitment ng 300 policemen. So please coordinate with our admin personnel or go to our Facebook kung saan mag-apply ana. For other details, kung naamo sa lugar, kung naamo sa Siquijor, naamo sa Negros, naamo sa Bohol, you ask the provincial director, di na mo kinahanglan mo anhin diri sa Cebu. Ipasalig usab ni General Sinas nga walay hising sa mga gipaubos sa training sa Regional Training School tungod kay hugot kini niyang gimonitor nga kinahanglan ang husto nga paagi sa pagbansay sa mamahimong pulis sa umaabot nga mga adlaw. Sa mga nakasulod na sa PNP ubos sa pamunuan ni General Sinas, wala pa siya makadawat og reklamo gikan sa mga bagong recruit nga mga pulis nga sila gidagmalan sa training. Pero so far in my to stay here and 2 months to recruitment cycle, wa mi kadawat na nag-hazing, nag-abusado o na ay illegal collections ng kwarta. And we are happy that everybody abide. Kasi kabalo ka mo muna yung una ba, pang text din ng ingani-ingana. Oo, siguro. Kasi paano na mag-yun ng kaso? Simana mo bisita si General Sina sa Regional Training School aron personal nga mosusi sa kahintang sa mga bagong pulis nga gipaubos sa subsub nga training. Arnold Bustamante, CCTV News. Bawkat ang mga balita nga nahipos sa CCTN Channel 47 News Department, headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Inyo katong nakita og nabati sa Sayri 47 dinhi sa CCTN Channel 47 ug sa Radio DYHP. Kung arita sa mga sidewalk vendors. Gipalimpyuhan ni Presidente Rodrigo Duterte ang kadalanan ug mga asiras kung mga sidewalks. Gikan sa nakalain-lain nga obstruction, be it mga sidewalk vendors, illegal structures, and the like. Ako nagtuo nga gisunod ni Presidente Duterte ang gihimo ni Mayor Isko Moreno dito sa Manila. Unya, iyang
awhag ang DILG sa pagpatuman ining maong kasuguan. Ug natapos na kini baguhay lang ang DILG Undersecretary manhid ni Subo, si Undersecretary Densing, ug murag nakita niya nga natuman, although dili perfecto ang sa siyudad Subog sa Mandaue, wapat siya makaadto sa mga dapit. Apan karon ana ay mga yango sa mga sidewalk vendors nga gusto nilang mubalik sila ilahang gitindahan kaniadto. Kay ang kadaghanan nila, I don't know if tanan ba kanila, girelocate ngadto sa Tabo sa Banay. Ang ilang gusto nga mubalik sila sa ilang kanhing itindahan. That means kadtong nanindas Colon, sa Osmeña Boulevard, sa Embacalso Avenue, gusto mong mubalik sila dito. Kay gamay kuno kaayo ang ilahan na karon nga halin. Ako ba, uyon man ko nga naay sidewalk vendors, pero gikinahanglan nga kung ugaling asa mo i-relocate, atong tumanon, kanang ingon mo nga, layo kay to dito, gamay na kay mighalin, dili man na mao, kay ang mga mamamalit, ang mga inyong mga customer, kung ugaling nga doon ay tuyo, at doon yun mo, bisag unsa mo kalayo. Mao ginay dili ang ato ang gudini is atong ihungit dito gyud sa ato ang mga mamamalit sa atong mga customers ang ilang gusto. Posible siguro nga kuan lang moagi nag period of adjustment. Yes. Oo, but syempre moabot ang time og lahi gid inyo ang problema lang anak kung pares-pares sa tinda. Yeah, well example sa noon cons in Marikina, puros gina hapit sapatos tanan. Pero ang mga tao igadto sa Marikina. Now, yeah, I agree with Kunsal Malunga, period of adjustment. Kinahanglan mahibaw ang mga tao nga naa di ay na. Kay kung galing ay mga sidewalk vendor gihapon sa duol-duol, adto gid sila muunag palit dito kaysa mo anha siya sa Tabo sa Banay. Kung doon ay mga sidewalk vendors there is Colon, there is Jones Avenue, kung kining Osmeña Boulevard, ug ingon man usab dito sa may South Expressway kung Embakal. So naturally, dool raman to dito, kanaog nila sa bus, kanaog nila sa jeepney, naaman dayon, tuyoon to ning Tabo sa Banay, sa man si F. Gulyas, P. Gulyas. Same naman gyapon luyo sa metro. Oo. Mo lagi na, tingali wa sila maanad, kana kung diha kan adto kung murag, o ang muanha diha ang mga unrang, kaya naman daghang mga tindahan sa pagkaon diha. Pero karon kung galing mahibaw sila nga di sila makapalit sa uban nga mga sidewalk vendors sa ilang tuyo, muanha gina sila diha. Muanha gina sila diha. Believe you me. Kay mao mo ginatuwa. So, a period of adjustment. Unya, kini manggong paghatag og gamay nga higayon sa mga sidewalk vendors sad. Ako ning nadunggan gikan kang kining Bayani Fernando. Sa dihang siya pa mo MMDA chairman, mingon siya, kanang atong mga kaigsuunan, kanang mga sidewalk vendors, imong tagaan og gamay kayong luna, moabuso, mulapas kisdan. Iyon siya munang ang iyaha dito, wa gyoy vendor. Even in Marikina, where he was then mayor, niya nagpuli ang iyang asawa, although di na sila karon, why mga sidewalk vendors? So, kanang ihatag kaninyong relocation site, i-develop na ninyo, labing maayo nga magpatabang ka mo, aron sa pag-awhag sa katawhan, pagpahibaw sa katawhan nga naamo diha. No? May na lang na nga naamoy gihatagan mo relocation area kaysa mawagid mo. Ang Colon, Osmeña Boulevard, Natalio Bacalso Avenue, unsa pa ning mga dapit tiya mga higala nga daghan kay mga tao nga mangagi, naturally gusto gid mong adto dito kay kusog man tinod ang halin. Pero ato inon nga although malipay mo pero doon na sa daghan kayo nga mura og maalanganin ba sa pag-agi diha ug sa kasamok diha sa mga. Kinood man di mo sa nato good ma-deny nga kanang ang uban daghan magyawyaw especially pedestrians because
delikado sila na mamiligro nga maligsan ang mga driver sad magproblema kay di sila kalargo-largo sa ilang pagpadagan kay ang mga tao nga adto unta sa pedestrian lane adto naman manglakaw sa main road. Tinuod yun na. Tinuod yun na. Akong pirming gihimong example nini kanang atbang sa police station diha sa may Mabolo diri na dapit. Ang mga diha gikan sa SM ug sa gikan baka ka adto ka to and fro. Ano na agis dan? Kaya kupar naman diha na may ni protrude diha na may ni kauhat diha sa daan. So ang mga mangagi diha sa maong daan kuyaw kaayo banggaan. So kini ba magsinabtanay lang. Akong balikon na uyon ako nga ibalik ang mga sardok vendors kay stricto nga i-monitor. Doon na mga kondisyones, limpyuhan ninyo yung dapit, nga dili mo, kung unsay ihatang ninyo nga luna, mo ragi inyo ang kupahon, nga kamo diha magtinabangay o dili maghugaw-hugaw na hinoon sa maong nga dapit. Doon naman ikani adto bisag before even the kwan of Mayor of kining President Duterte. Doon na naman tani mga paagi unsaon nga tubaron sa mga sidewalk vendors aron dili na maugaw kinato syudad ug di sila makababag sa mga sidewalks ug yun man sa kadalanan. Pero suma sa kuang iswat nga kolong ugma disiplina. Disiplina is the key word. Sa kadalanan o sa siras, disiplina. Very important. Mao ni labing importante. Kaya di naman siguro gani kinahanglan i-regulate kung disiplinado lang. That's right. Kung disiplinado na. Dili na gani disiplina. Gabaw na ka. Kanaladaan counterflow. Balik na kon. Di balik lang ang mga motorsiklo. Kaabusado na sad. Ibalik na sa counterflow. So as soon as possible, if the Mayor Labella believes that it is against the law, kining pag-embargo sa mga motorsiklo o mga sakyanan nga mo counterflow, ikinahanglan you come up with other ordinance, other nga mga paagi nga makapatagam nining maong mga labida sa mga motorcycle riders nga mo counterflow. Grabe na. Makalagot na kayo sahay. Balik tayo tuod-tuod kon, kumaning pipila ka pa hinundom. Please stand by. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Nasunayan na, daghan ang bibilib sa kaepektibo sa talan Haplasius Oil. Sud manginubo isip kargado, ako kayo ang lawas. Kining may edad ta, andaran sa taitis riuma. Salamat na lang kay dunay talan. Ako trabaho sa opisina, whole day nga mag-atubang sa computer. Resulta, may panahon nga manakit akong likod ug abaga. Naanda nako nga haplasan nako og talan. Hayahay kaayo ang epekto. Ayos kaayo ang soothing effect sa talan Haplasius Oil. Wagtang agriwatism, arthritis ug pagpanakit sa karawasan sa talan Haplasius Oil. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa ko mogamit og koy sakit akong tuhod, iglakaw na ko, akong mga lutaha, no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no, maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin akong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy herbal capsule. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Lactoplant Growth Enhancer and Promotant is carefully formulated to enhance plant growth and improve the quality of flowers and fruits. It contains all natural and organic ingredients produced under the natural process of fermentation. Lactoplant contains the beneficial Lactobacilli strain. These bacteria strains are widely recognized to be beneficial to the host organism in many ways. Lactoplant is a nutrient-dense suspension of beneficial organisms. Studies
Trials and other testimonials have shown that lactoplant can suppress plant pathogens in soils, contains nutrients essential for plant growth, and increases its resistance to pests and diseases. It also acts as soil and compost conditioner and can be used as deodorizer and vegetable and fruit wash. Come 2021, the Philippines will celebrate 500 years of Christianity. Here in Cebu, the cradle of Christianity, Cebuanos will celebrate the gift of faith through Pagsangyaw 2021. Pagsangyaw 2021 is a massive, extensive, and creative evangelization campaign. Be involved, express your faith, and share the gift of faith. Matag anggulo sa balita, ipanayag. Hashason ug salaon, aron mulutaw kung unsay tinuod. Kini ang Siren 47. Usa ka oras kapag hatog sa mga balita, kauban si Attorney Rofil Banyok o Attorney Divine Marcial Flores. Siren 47. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 sa hapon hangtod sa alas 6 sa gabi sa CCTN Channel 47. Siren 47. Ang kinabuhi puno sa hagit. Sumpil na ka, Dria! Ay, pag-inarte! Magdita ka! Puno sa pangutana. Bata pa gani ka kayo? Nagpuyab-uyab na ka? Kinsa man ang Muhammad sa gitin nato din ay karon ha, kinsa! Kung sibuti mo'y pasabot, Daddy. Puno sa luha. Pagpili pa, ako nga imong anak o kanay imong mga babae. Kasuko. Yung nananado pa. Kalungit ang kani Papa. Apan bisan mangit-ngit pa ang imong kalibutan, aduna pa'y nagpahiping kahayag. Aduna ka pa'y kasumbungan. Pangalama, hanap na. Dear Tatay, Tunog na unlod na. Nganong handungon man. Ako si Naldo. Kining isang atong suliran itungod. Kay sa 1:20:21:23 si Jesus ingon kanila pag-usap. Mainyo ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa mga. Ako sa nagpadala. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Parang siya lo Cebu, maing buntag Pinoy. Day problema kon tungod kay dugay na maning isgutan kining magbutang og second runway diha sa Mactan. Ug ang problema
Di Chabao naman ang Philippine Economic Zone Authority kung PESA. Maapektuhan sila, no? Apektuhan sila. Anong karampon sa nisang tingog ko, dugay naman kayo ng gihimo ang maong studio niya. Pura go na magalinta ni. Ang may tabo mo gudini, kay inighimo din ning second runway, ma-relocate, matangtang diha ang 150 kabok mga locators diha sa maps. Yeah, maalkansi daw sila if they move. Ug move ko sila, maalkansi sila 150 billion pesos ang atong gobyerno. Kay ang Memorandum Circular Number 2019-004 nag-issue sa PESA Director General of Zone Administrator sa MEPS Charito Plaza nagkanayon nga wa sila formal o opisyal nga gipresentar sa proposal sa Mactan Cebu International Airport Authority. At the very least, no details have been provided where and how the locators will be relocated or compensated, if at all. Not having received a written, comprehensive, and detailed proposal from the MCIAA, there is nothing in the PESO's table to officially consider. Nung sa maliwa, nila paibawa ang PESA, may tungod din ng ilaha. Dugay na kaning istorya, lagi, go na lagi di as far as the local is concerned. Pero ang PESA, kay ang ako naibawa niya na, kanang uban diha nga mga luna sa PESA, iya mangguna sa MCIAA. So, what's the arrangement? Are they renting or what? No, murag ilala na tingaling akupahan diha nga ambot, government to government agreement pagkatingali. Kay sumapa nga ipabahaya gud sa MCIA na itong September 18, 2019. Ang proposed reclamation area will be developed into a smart city. It will have direct access to a proposed cargo terminal in the airport. Dunay katong pirming isusgutan nga reclamation area nila ni Mayor Radasa kanadto maunay i-reclaim diha. I don't know if this will be done by the city government of Lapu-Lapu. Basta muna i-reclaim diha unya muna ni himuon nga smart city. Kato pa mapuno na kana sa gidakon ang ilaha nga area diha sa second runway. Kay lagi ko no makaboost of local economic activity even far beyond the economic zone. Muna gingon ni General Manager Steve Dikdikan. So, ang pag-construct ng ikaduha nga runway ug ang proposed reclamation area makumpleto kini in 10 years time. Ang ila kunong proposed new home for MEPS 1 will be a smart city boasting state-of-the-art facilities that will maximize the capacity for production of companies, especially those in the information technology industry, sumanidikdikan. Apan si Plaza nagkanayon na wa mo mikibaw unsa nang ilang ipanulti. Wala. Unsa di mo dira wa mo nagsabot daan. Muna giingon ang proposed relocation sa MEP locators, MES locators ug sa MCIAACU sa MEPS area na mo isay sa second runway is an unsolicited proposal that forms part of the airport's authority's 50-year integrated development plan. With the impending relocation, PESA feared for the 60,000 direct jobs generated by the locators. Sa ato pa, ato masabot din ni Cons nga kining yuta di ni ilahagyod. Kay kung ilaha ba, kinsa may makapugos nila pa ingon. Tugat-tugam ng istorya nga amo man eh. Pero di mo sad sila makabuot, but basin di po sila kapatakag diretso-diretso kaya ang effect ana mo lagi sa ekonomiya. Ambot og ganong wa ni sila wa ni sila dialogue no nang wa ni sila malingkod. It is a challenge to transfer officers sa MEPS locators that stand to be displaced by the construction of a second runway to Sunstar City, Sunstar Cebu. The companies have full production, so you can stop that. What will you do if you transfer? You create another building, fill up with machineries, and train new sets of manpower.
ug tungod sa grabe nga kompetisyon karon alang sa cheap labor production among Asian countries, ang U.S. sources can easily replace a locator that stops export delivery with another supplier sa MEPS. Muna nilang ikadlukan. Si Plaza miauhag sa MCIAA nga ibutang ang second runway parallel sa eastern side sa existing runway. While sadly about 12,000 families may be affected by the option, kadto, dahil sa to, kadto dito, pamilya na sad mo yung mapiktahan. MCIA should also weigh the implication of locating the second runway in the MEZ area. More than the 60,000 direct workers will be affected ug ang alkanse sa PESA ug sa ilang locators may go as high as 150 billion pesos at least. Di lang a social cost, as there would be one, whichever option, but the long-term economic implication of the proposed transfer of the MEZ locators should be given great weight. So muna ni nga mura og aduna nay lig-on nga katarungan kining proposal ni kanhi Kongresista Binhor Salimbangon. Nga gisuportahan ni Governor Gwen Garcia nga adto na sa 4th District nga himuon nga economic zone. Ang 4th District na City of Bugo, Bantayan, Danbantayan, Madridejos, Midilien, San Remedios, Santa Fe, Tabogon, o Tabuelan, nga mauna niya himong relocation area, nining mga locators, nga piktahan ko no, nining runways construction in the next 24 years. Bumanig giingon di ay ni Binhor Salimbangon, kani Kongresista Binhor Salimbangon, nga karon gihimo nga consultant ni Governor Gwen Garcia, 1 peso a year. Sa dihang, niingon siya nga nagkaistorya sila ni Steve Dikdikan. Kung niingon kining airport manager nga, doon nami 150 locators nga pwede namong ibutang, among kumbisyon nga ibutang diha sa 4th District kung mahimo na kabong economic zone. Apan, they have to negotiate with them kung galing matangtang na kini sa Mactan. There is little to no space to accommodate these locators in Mactan anymore. Muna na nga, that's too far, but sometimes kung galing wag yung kay mahimo, but wala gina, kinsa ba rin iya ni ining diokupahan sa PESA? Kung galing sila tag-iya, may makapungos ka na pagpabalhin. O dili sila tag-iya, o iya ni gyud sa Mactan Cebu International Authority, wa sila mahimo. But, ang ako alam is nga nung wa may dialogue, wa may consultation, may tungod ini nga nung karon pa malangbag ko sila ipahibaw. By virtue of being an export processing zones, aren't they supposed to be owned by the government? That's Since supposed it's to be supposed to be owned by the managed government. by an export processing zone authority or something like that. Yes, ang ako naibawaan is ang usa ka lugar applyan animo o nga ikaw himuon nimo nga economic zone. So that place should be ang sabot sama sa imong pagsabot na giparang iyan as gobyerno. Otherwise og giparang iyan ni sa private sector amot lang kay ko. Since it is bound by a place cannot be considered an export processing zone if it doesn't have if it's created by virtue of a presidential proclamation. So since it is the nature of the creation, isn't it supposed to mean that it's under the government or owned by government? So if that's the case, wouldn't it also be probably logical for the government to choose and decide what to do with the place? So in the event na kinahanglanon na for the common good, magyud na ang ma-priority sa gobyerno. So may for the common good, there's a need to put up additional infrastructure to accommodate that runway. Then perhaps
it would also be up to the government to decide kung those affected mura bang eminent domain ba, but in a different sense kay pwede sila mabalhin where the government deems it, you know. But of course kung ibalhin sila mas better siguro kung diha ra pud sa area silingan nga dapit. Wala ko rin lugar sa Mao mapa. sa na problema. Wala ko rin lugar sa Mactan to relocate them, 150 of them. So, Mone, I think somebody up there has to intercede, no? O unsagi maayong buhaton ini, because if you're talking about existing economies such as Mactan Export Processing Zone or Mactan Economic Zone, as compared to pang atuang hunahunaan nga makadaog dugang ekonomiya sa itong nasod, in particular din Cebu, mas may itong labanan, itong dugay ng naghatag na ito. Or wouldn't it perhaps ba, if you look at both sides from the middle perspective, maybe it would be better if we could find another area where to put that second runway, not na lang encroaching on the export processing zone? Bunig ingon ni Kuan sa PESA nga nganong di ba nimo kuan lang direct kana bang murag iduo lang sa karon nga kuan nga first runway, pero doon na say daghan sa kuno kaayo o sana doon na daghan kaayo nga mga pamilya, mga bay maapektuhan pod, no? So it's a choice between, you have to the devil in the deep blue sea, so you have to choose the lesser of the two. Unsa may implications, unsa may, you know, tinuod man pud na nga if you remove those locators, then it will affect mostly economy, labor, dako kay impact sad. Ora, tagstagsa na sila nga kuan. Tagstagsa rin nagdepensa sila hang situation, no? Whereas PESA, dingon sila nga kung ugaling inyong inayon ka na, 150 locators ang mawa diha sa 60,000 nga direct jobs, no? Nga na-generate sa mga locators ang maapektuhan. O kung ugaling inyo sa nang ibalhin dito sa eastern side sa existing kanang runway, 12,000 pud ka mga pamilya ang mapiktuhan. So, which is the lesser evil? Ang 12,000 ka mga pamilya o kining 150 ka mga existing nga mga locators nga maghatag na og 150 billion pesos a year? Asa man? Kung ni karon muna'y problema diya. Ako kibaw na dahil ni problema. Tungod kay pura mag hayag na kayong mga naong nini akong mga amigo. Kaya mo dunay kalabutan ini. Karon di ay problema pam da ini. Karon lang gini tungod kay may react lang di ay ang PESA tungod kay ni atong September 18, 2019, bago lang atong September 18 lang. Ang proposed reclamation area nga ilang i-develop into a smart city, duna kini direct access kuno to a proposed cargo terminal in the airport. Muna ilaha nga giingon sa taga-MCIA. Unang mityabaw kadako kay epekton ini sa mga locators sa Philippine Economic Zone Authority. Be, tarawan na ninyo kung sa inyo ang mahimo diya kay ako di ko kasulbar na kana guntag ni ana sama gud ni anang kuan sama gud ni anang itawag natong road right of way. Kinahanglan imo nang sulbahon usa ka maghimo before you og put project up infrastructure. Correct, kay it will create problems for you in the future man sad, so mas may pag imo na lang unahon muna yun hitabo diha sa Iscario. Lapad kayong daan niya, pagkahuman abutin sa unahan, gamay na lang kaya di pa masugot, wa pa mahuman ng kaso with the owners of the lots nga affected. Mula gina nga, when I was chairman of the Infrastructure Development Committee of the Regional Development Council, nagpapasar kong resolution, and it was even approved by the full council of the Regional Development Council nga, usa
makasugod sa civil work ang contractor or pasugdon sa DPWH o nabisan kinsa, kinahanglan nga isettle usa ang road right-of-way problem. That is an approved principle of the Regional Development Council. Pero karon doon na gyapon problema, kaya wa gyapon na mapatuman ng niana. Kaya ilang tubag is mo revert man ang kwarta o panalitag dili di mo dayon idapat. Ang kwarta mo adto dito sa kauluhan na sad unya maus linaw dayon katunaw. Munang kinahanglan pasugdan. Nasayang port. Muna niana. Oh. Dahil nilo kayo, kahinungdog po nilikon sa kanang Gunsmith Cooperative ba sa Danau City. Si kasi nga na to, na presidente ani, muy nangulo niya to kanito. Igso ni Nelson Magwang. Magwang ba? Byron? Si Byron. Si Byron muy nangu ani kani adto. Ambot ug ganong wa to mo lambo. Karon si 5th District Congressman Duke Frasco ni-organize ni gitawag og pistoladors o mga manghimo ni siya og armas ni fuego sa Danau City ngadto usa ka kooperatiba. Iya kun tagaan kinig legal personality og opportunity for self-determination aron nga mahatagan kini og hinabang sa atong gobyerno og ang recognition to improve their skills and eventually legalize their livelihood. Diha na lagi di kani adto ambot og ngano man nga wa man to mapadayon. Ang pistoladors or gunsmiths of Danau naghimo na silang mga armas sukad pa sa Philippine-American War, put into kaya na in the early 20th century. Suma ni Michael Colinani, ang famed historian. Si Franco nagkanayon nga sa Prasco nagkanayon nga naanak ka na sa itong kasaysayan. Ang pistolador have played a pivotal role in the Filipino Revolution for Independence. Muna sila nag-supply og mga armas kanto sa mga Pilipino nga mga rebelde o mga guerrilla during the Japanese War. Wa gini nato hatagi og gibugaton no kini nato ang mga ang manghimog armas. Gusto kay ta mamalit tos gawas kay namoy patong, namoy tungpats. Kini utang atong ang atong nahibaw-an, meaning paghimog armas sa Danau, the only difference is ang materialis nga ilang gamiton kon. Ang quality di ay? Ang quality sa ilahang paghimo, maayo. As a matter of fact, di na may mo mabawan nga paltik, no? Pero sa lagi, kinibang ang steel, unsa na ilang gamiton diya, basta kayo nila putaw gamiton, o labi nang muinit kayo, dali kayo mo nga, or sahay gani mga mukrak muna. But if the government can really support the gun making industry nato din as Danau, ngilngig ang uban gali ana kun gipang import na dito sa Japan nya lang gipahimo og mga armas dito. I mean, lucky mo gani sila. And to think nga ang ilang makinarya dia dili good as modern as the others have, talagang mga kuan lang ordinaryo ra kay mga kahimanan pero nindot ang guwa. Subon ito ang kinahanglan. Dahil doon na dagkakang kuwang sa armas atong kapulisan, atong militar, bisag nga ito ang mga security guards. Kini magamit man, pwede naman gamiton sa mga security guard unta kining mga armas nga sa Danau, mahimo lang imong palisensyahan. Pero mo lagi na, wa gyoy support karon kanito lagi diha na kanito ang buto. I don't know really what happened. I don't know kung ngano nga dili na nato mahimo nga suportahan. Si Prasco, yan ang ipapanumpa kining Danau Gunmakers Cooperative. Og I hope that Duke Prasco can really help these cooperative nga iyang iporma. Og dili lang kay aron nga makahimo sila niya ng padayon nilang paghimo, aron lang dili siya madakpan, legalize lang kundi tabangan yun. Ma-regulate yun, o niya, ma-improve sa dang ilahang quality sa ilahang craft pa. Because, notado naman yun na, bisag unsaon na ni mo bali-bali, wa man yun taga Cebu o Bisaya nga, wa na kay bao nga, ang gun production is really Danau, makaingon yeah. Ka. So,
may pag imo na lang ng palambuon pinaagi sa number 1 pag-recognize nila, and then when you can recognize them, you can also implement programs and projects that will help them improve their craft, and then regulate them also to avoid kanang mga palpak nga mga production. Once imo na ning mabutang under government authority, Ma-institutionalize siya ba? yeah, Oo. mabantayan na ang quality ni ini and so on and so forth, no? Ma-standardize po Yeah, ang ilang ma-standardize na production. ang production. Kaysa karon tago pa man taon pero bisan pagalit niya na maayo na sa guwa, maayo na kayo ang ilahang mga produkto. So I agree with Congressman Duke Frasco ni niyang gihimo, and nahimo naman ni kaniadto kadto nalay ato nga i-revive o ganong nawa to, and then tinuuron nila to sa pag-support kining mga iyon-ini. Daghan kay tag mga abilidaran din ikon nga wa ba lang nato gyud matapba ang ilang talent. Wala na-discover pero wala kayo na tagaan og ample opportunity to shine and excel in their chosen crafts. Lagi sayang lang. Ambot kini magud usahay kini bang ato among mga kaigsunan murag ubos kay pagtan-aw sa ato orasan nga mga kaigsunan ba nga duron ta abilidad. Di ba ta gusto ba nga ambot nganong dili kita murag kuwang tas pagsalig ba silang abilidad, but you know ang atong pagsalig din is export quality ba yan na Mao na para nako the best way to improve their confidence in their craft and their abilities is to na kasagaran man gud ana nagsugod sa kanang maumao ba kung musikero pa ni kanang wido-wido lang. But once you arm them with education and information, I think that would take them places. yes, plus the needed material yun nga international standard. Dili lupigan. Pero wala tayo panahon kon. Ato'y padangat ang giandam ni Tatay Dodong ani ang pulong kinabuhi. Ang paghigugma sa Ginoo ug ang paghigugma sa isig kaingon mo'y tinghua sa Ginoo nga atong buhaton. Kinsa man kining imong isig kaingon, kini mo ang mga tao nga atong ikahimamat at tagadlaw. Ang atong mga katabang sa panimay, kauban sa trabaho, mga silingan, driver sa taxi nga imong gisakyan, ang security guard ang makililimos. Sila maong imo mga paryente nga dili kayo suod nimo. Ang imong igsuon nga kabagi nimo. Ug ang uban nimong sakop sa banay nga ikalagutan ninyo. Sa 1 Juan 4:20 dagingon, kung may moingon nahigugma ko sa Dios, apan nagdumot siyang isig katao, pakakon siya. Kaya unsa man niya paghigugma sa Dios, nawa niya makita kung wala siya mahigugma siyang isig katao nga makita niya. May nungdanon kayo sa Ginoo nga kita makamaw mo pakita sa husto nga matang sa gugma sama siya gugma diri kanato. Gani bisan sa ato mga kaaway kita iyang gisugo nga mahigugma usab kanila. Ato kini mabasa sa Mateo 4:44. Apan karon sultihan ko kamo. Higugma ang inyong mga kaway ug pag-ampo kamo alang sa mga tao nga nagpasipala kaninyo. Mao kini ang pulong nga maghatag kanato giya sa atong kinabuhi. Magampo kita. Ginoong Hesus, nasayod kami nga kining maong sugo dili imposible kay mahimo man namo kini. Imong gipakita ang imong gugma ngadto mga tao nga namastamas kanimo. Ikaw ang among sumbanan. Matuman lang namo kining maong sugo pinagi sa imong grasya. Busa ibubuk kanamo
ang tanan grasya nga angay namong dawaton, among itugyan kanimo ang tanan. Amen. Sa ngalan samahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Ang pulong mo, ang iwag sa galanggo. Punong kinabuhi ni Tatay Dodong Limchua may nagtapos niya sa tulumanon. Mga pasalamat sa COI, sa Philippine Airlines, IPI, Talan Herbal Plus ug Lacto Papi. Thank you very much, Archbishop Jose Palma. Kuyog day siya namo dito sa Hong Kong. Onya, lipay kaayo ang mga Pilipino dito sa Tung Chong sa Hong Kong in the island of Lantau. Nga it was his first time to visit, and niingon siya sa iyang kalipay with the Oasis of Love Ministry. Niingon siya nga, I hope you will invite me again. And so they were very happy. Dito mura siya akong gisungogod nga, Bishop, mura kag rockstar. Kaya daghan kay magpa-picture, especially katong nag-vestment siya, and he was so happy kay he really felt nga nang ngalipay kaayo ang Filipino community sa pagbisita ngadto. So thank you very much again, Archbishop Jose Palma. Nanay Dayan and Tatay Dodong Limchua, thank you. Sir Dennis Tabar, salamat. Sa mga kaubanan sa TOC, Sir Robert, Miss Inday, Miss Joanne, Sir Clifford, Sir Michael, Sir Adele, Sir Raymond, Sir Bruce, ug sa Studio 2 si Ferdy. At ang itong mga balita karong udto sa mga balita sa alas 12, human ni Neto Santos nga misa ang manukad sa CCTN Holy Family Oratory. Unyang hapon at mga balita sa Sayri 47. Ako si Malu Inocando Tabar. Ako sa Osmani de Los Santos Rabacal. Hello Cebu, maing buntag Pinoy. God bless. Bye. Kumikilig!